Hello guys! Welcome back sa ang channel. Dere ko galing siya guys. Last na naghagpat sa sili. Ano diyang silihan na ni? Tangar suka. Diyan na Miss Alicia guys. Kamerang bracelet siyan. Kaya si Mariano. Tuas hagdan at pasusulabi. At tukon ito mag New Year kay. Agi dyan barkada naglitson man. Nahangos litsong baboy. Bisan di amang gali ang alitsonon dari ang unahan gali na ron. Di mag-utan day ko guys da guys. Ketawa mas nanay dia. Nangkang mananghilin ang ahumbaon og but nga nahag upat ka. Lubi ja. Malak panakot. Kaingin ko mag black beans ibutang nay. Abitaw guys, to abitaw Mariano's kuan guys. Wa mo ba na kay tukro ja mag New Year dadto sila ka Lola Bets kay lamdag kuno dadto. Lamdag lagi pero ampay kurente. Kaya nagpasusulabi man to just kuan guys, sumangil man to kay pasusulabis ka nang litson, mura pag idang tuwad. Pero ba idang tuwad? Bawgi amot maputo si jada to. Wala mag-isiyon niya basket o buwan ay. Ala pobre na day taro nay. Kaya ko katawar magsa. Pobre na day taro nay. Buwan nagraming mahala. Ilahan sa kanunang panabang. Klaro man yung pamalitan rong gabing mahala man. Wala lagi. Hindi ako po sila. To, grabe ti barato ron. Kay patig lechon manok. Ito siya na, grabing mahala. Hindi magpila para bapod. Ag mantika, grabing mahala. Hanin na may ito alutoon dani. Sili. Wala sila to. May sili. Mga matay na gajig tao doon sa Pilipinas. Kay grabing kamaliton. Mga matay na gajig. Tawara. Sunod adlaw. Wala na gajig kaon. Kaon na magtahop. Sige magbunot ako na rin. Isa na rin nagpukatawa. Kaya nga, may Mariano, ikaw rin kakagbaboy. Magkakaroon pa may karoon pagaling adawag. Mo, ugma pas gabi eh. Kaya wala ya. Yeah. Hindi kami nung sa... Kaning ng kaagas kay naanan naman ni malimalihan. May sundangan mo untol manay. Na Hindi na mo. untulan mabuga. Kuwan dani. Hindi ako na yung kod-kod. Kuwan na mo dari guys. Kaya ba naman mo dari namin mga kuting dari. Palit na mong kuting. Duwa ka buok. Pasensya naman mo dari mga pamudyo kaya naghitak lagi. Kaya wala atap. Wala ba yung patising? Wala po mapalit ang sin. Tabla na naman. Tabla. Wala po mapalit ang sin. Tabla na naman eh. Atop. Kay garabig lubi na to sa ibabaw na nga. Ugmo. Pwede ba ng tabay at tapnay? Pero maglanay-lanay ang tubig. Galing day. Pwede na ang tabla eh. Isinay dyan. Wanan man na. Di uy, ang tamilong. Di ba Limbohol? Shout out dahil Limbohol. Gimingaw na po si Jess. Ijang may labing chat mo dahil. Ay, signal lagi kahang may lab. Gimingaw na kasi ko. Huwag namin nakapasusulabi. Tawag. Ingan man. Di arag mong may lab. Limbohol. Nagkukatawa. Ano saghatag o pinaskuhan nyo kay ang makatigom kayo. Kaya kasal na kumubanat nyo. Ikasal na ninyo. Banata na lang nung lechon. Lechong baboy. Hindi ka manundog dari yung ngayon na kami handas. Yung kasal yun. Nagapito kaya. Diyan. Toro naman. Ipagkabas na itong mga konda ito. May paghuwat ka rin. Nay. Wala yung bakanting mansuhay. Palit magsinsuro. Nay. Mapalit na magsinsuro. Pari. Ay, mapalit po generator. Oy, gas. Agas ang uwil. Uwil, nagkahurot. Gas, nagkahurot. Mahalan, grabe presyo. Patay but-but na ni. Bagas, nakahurot. Parang naman nakahurot. Pati karni, wala hurot. Huwag sa kasanami. Ay, nagkaroon ito. Ang mga witlop, nagkahurot ang mga witlop. Ang laki ni. Ang
aglaki ni guys og mga witlok. Nagkahurot na. Wa na amo na ang mga uban gi panghatag sa mga relief goods. Wa na mga witlok og laki ni. Nakahurot naman. Na ba magwitlok? Ano man ang witlok dang? Witlok. Ano to witlok? Bitlok, mitlok? Bitlok. Ang bitlok na witlok na. Aglaki mi na laki ni. May mga tao nga giring nas bagyong udit. Grabe mga pagkumbadi. Mga maldita. Mga maldita ganyan ni mga bati na ino. Kay kusog man. Ang metang po, kusog. So, metang. Pagdigamo kay wi, suwar! Makador magnay kurente. Linda na ning tuwan. Di ka mo ni daan. Di mo pa ni mapan kasi. Mo pa may pagihaw. Sakto ba? Di pa ni mapan. Oh, abta ni kog maaw. Magmantika na ni. Banay. Ay, muna, binangan. Naanad na ni. Mupalit ka black bench na eh. Jabot na ron paminta. Eh, ano ba ron? Nagbalat yung biha. Pag may panulubi naman. Utpan ko na nanig kinudkun. Uy, Ihaw ba po eh? Ano na. Ihaw. Basi mo na maon ha? Sus ka dyan. Ngayon, Ngayon nga, jagas di-upload ni Manang Ahay, si Manang Hilin eh. Maura to. Ang idarang intro. Wow, nakita mo na to guys. Makita mo din mo na to sa Manang Hilin. Intro na may dyan di-upload. Pantog ra kainingan nga. Kusugag signal dari. mali lang. Arang dali arang ka-upload ka intro ra man i-upload. Ya dapat i-upload nga wise title. O gidang gi-title December 21. 2021. Hag manang gadud. Nananoy ang host wala makadimao. Sige ka naman ka. Kang manang, salamat tay darinang. Siya pa rin, bagdoy siya ng ipo. Ipo ning manang. Oh, doon ka pa ito. Tanugan daw ito. Upat man tadi tagsa ta daring lubi. Tiktipan ning atong tikod. Hoy palami-lami ra man nagdana dang pero ukba. Bagi bugi na. Agoy. Na panay matigom. Na ba? Pero litso na ning oo. Sumugda na to pag matigom. Sinagubing nga tong bilahan ha. Ning mga ning duso ning duto dihang mga panty. Arahay itag sundang oy. Mamangulan ko riha. Tatagal na ba yung ulo? Daghay uron. Ubod. Talubi ba? Ada, mauwan ko tag iubod. Wala ka kung gawa. Ang mga butang na to nahurot. Ukaon. Wow. Haman. Para ito. Katong atoon. Naraot na mo. Naraot ini. Uy, nagajig na pay ice. Sa mga ilang tangkot ko sa gata na ilang ko na ako. Ya, bagra man kamay. Ay. Oh, Mary. Wa mo kuwan. Ang sarap pa mag kiss-kiss na ko na rin baboy na hang. Tara guys, moro rig na tigom. Kaya guban, daatin malig uban. Taghan naman eh. Taghan naman eh, no? Diya, magkudkud sa ko. O globe. Magkudkud ko, ang magbuak pa dahil ko. Magkudkud sa inyo na kaya. Magkudkud, magbuak. Magbuak. Isi. Patay. Gaja ko naman magbuak. Hindi ha. Naligo. Naligo si mother. Mo na mag-ihaw. Tag mag-ihawan. Tapos na nagmanok. Lisod sining kintanga.
Wala pod. Upat di kalubi, upat. Ano, space sa bawah ba? Nagkakuan dari ya. Do just kusinang Tatay Areston. Wala samad na. Apil pag panagkudkod ng ilang kuko. Ala Ginoo ko ni. Dari dek isog dia. Ubuhan. Ginoo ko ni atong pamujuan eh. Baha na. Okay na man nagkudkod. Umot na rin kuwang dani. Panatwat, dugangan pa nga. Banwas ko dili kay gadamili. Guys, naluto nagamang humbang nang ka guys. Arkahumot ka dyan na. Nami pa dyan ka dyan kay spiso ka dyan kuan. Spiso ka dyan sabaw. Spiso ka dyan. Kami ni kay hinog-hinog naman. Manihapon migsa dyan kay way kurente. Manihapon dito ninyo guys. Kay humbang nang ka narang lami Mga sa mi guys.